Kaulan nun biya ang nilaphan. Hala, basta gisugo man jay kong mama. Daliya, kay hapit na mukunda kang ulan no. Sige, gunito sa niyo. Sige, ay nagkanaha kay mo balik ra ko. Uy, saksis akong plano. Nauto yun ako siya. Kayami, may ay. Arke! Patay, impas. Sarap. Lami agad na ning steak ko, paborito juga na nako ba? Asa ka to si Arkino? Pasuyao na po nako to. Kay nana po ko steak daghan kaayo. Wala pa biya to siya kabalo sa ako kay iyang apple akong gikaon gahapon. Tuuto manggod. Bantog dali ra mauto ang bata, pero palawayon gyud ako siya karon pangitaon sa nako be. Turo, wala na ako gisugo nila papa. Turo. Uy, nalagi stick ko si Berto. Uy, Arke, how are you? Nganong gikuha man nimo akong apple? Nganong mag-strong man ang baby na? Grabe na juga kati ko no. Di na juga katuuan ba? Agoy, kaluoy. Hilak ng baby na. Tagbaw ra pagpangita kwarta si papa para ipalitan ang jug ko niya ka apple. Imurang kwaon. Ay ikaw day, dili day kakawatan? Kano sa main taong ko nangawat nimo? Mangayo man jug ko. Wow, sabada. Gikawat man gani nimo akong donut. Sobra jud kay ka. Itugan di jud kang papa kadugayan ba? Tuganday ka dito, wa ko labot. Bantay lang jud ka sa kong papa do. Magkita mo, bunal-bunalan jud ka ato. Kung nahadlok bunalan kay isog akong papa na ipusil. Unsa na? Isik o na? Oh, lami kayo. Sige, dili na nanti kay tugan ni papa. Hatagi lang kung siko. Gusto mo? Oh, gusto kayo. Lami na, oy. Ngayo ka? Isa lang, be. Gutom kayo. Dara, oh. Be. Oh, dara, oh. Atek lang. Ulita jadi, boy. Ikawat na di mo kahapon, ha? Be, maglaway ka ngayon. Agoy, tulo-tulo ang laway ng bibi na. Sige lagot. Nilalagay tigay ito ni papa. Wa ko labot, musumbong ka sa papa. Bisan pag musumbong ka sa pulis. Malito yung kay ka na bata. Dagan na kay kang sala sa kuha ba? Ay pagbuot kung maldito ko. Sige na ba? Isa lang ba? Sige na ba? Isa lang mo. Dili lagi ko, magbuot na ka sa kuha. Huwag di ko manghatag. Ako may nagpalitan eh. Dili ka manghatag ha? Ako na po'y mangatik nimo. Hala ka! Kaulan nun biya! Ang nilaphan! Hala, basta gisugo man jay kong mama. Daliya, kay hapit na mukunda kang ulan no. Sige, gunito sa niyo. Daliya dayon, ang bibi. Lakaw na dayon, kay maabtang kagulan, kasamaan nyo kasing mama. Sige, ay nagkanaha, kay mo balik ra ko. Uy, saksis akong plano, nauto yun ako siya. Makabalos na jug ko, ako ningot dun be. Kayami, may ay. Isa, oy. Ay sa, murag wa may nilabhan si mama. Tama day no, naglaban man day siya itong niagi. Ate ka ngarkiya ka. Bantay lang yung sa ko ngarkiya ka. Nahuwit na dyan. Sarap. Arke! Patay, impas. Anong giro sa kanina?